Mga kaigsonan, nani na puta sa akong channel, mga kaigsonan. Ang atong content karon sa akong pagdaginot nga makasud-an ta o mabusog. Okay, gamay ra gasto. Okay, ikan ko sa Napo, Loon, Bohol, tong akong tigpalit no isda kay taghagkuha karon nga panahon. Okay, palit og 20 kilawon, no. Mao ni 20 pesos. Saon pagkaon sa 20 pag sudan sa 20 pesos mao ni ron. Tanawan ninyo mga kaigsonan. Depende bitaw sa isda ug barato. Pagka palit og 20 okay ni. Hiwa-hiwa ta ni. Mao ni. Kita niyo murag layo-layo man. Kita ninyo kung sana. Kuha lang tagamay para kilaw. Uno-uno ng uban, balik 20 ra pesos. Daong lang sa kadlaw. Okay, ako na ibutang din sa content kay basin na pag naimutan no? Mo na. Okay. Okay, mga kaigsonan. Hiwa-hiwa sa gamay nga sudan pero yayay ang pamahaw. Okay na mo na. 5 ra ka buka kong kikilaw igulan nako. Maiso na no, kaya dagko ang puni. Di po ni murot nako ako ahod ton lang yun pugso og hurot aron dili usay ka di ba? Okay, magkaiso na no. Okay na to. Makita ninyo mo ni mansi. Mansi di po ni tamban basta kay mansi pure mansi ni. Mo na kita nyo. Mo na akong giyon-on para hapon abot na pamahaw ang sunod paniud to sa ugma pohon 20 pesos lang. Okay din hita magaliginot sa Bohol. Okay, og sa ubang pang parte sa Bohol kag isda ron panahon na. Ayaw mo ka bakal sa Bohol mo bakasyon mo karong pista kay daghang sudan. Pero depende napoy mahalon ini mga bratuhon pero lami kanon para nako ikilawon lawan nyo. Wala pog kuan itawag og mangko sa pang mangko o tulingan ipikas lang na. Okay, suka po tuba dita mo gamit og binigar pa panagsaan lang binigar pero kanuna yun ang suka nga tuba kay di man ni makadaot matud pa. Okay, sa mga eksperto no kay kamo ni sa lubi mo na ni simpleng pamahaw og simpleng gasto og simpleng panakot ra sa labas ang ubang ni pang ton ni ditso sa dagat o na suka-suka. Na atong kinilaw. Dali. Lami kayo ni. Simple lang, sili, hang nga sili og mansi. Bato na ni. Karon kay nagkakuha sa Napo. Napo, Loon, Bohol. Mansi og suka og asin o bitsin, gagmay lang. Gagmay po nga kinilaw pero daghaning isda pero kanila kung ikilaw. Makita ninyo lamig yun din ng isda kilawon basta labas. Okay. Mga una ta. Sarap. Gamay na gasto. Pero lindot ang pamahaw. Ang paman. Kini, salin sa akong bisita. Kung niyagi. Sayang. Kanina akong imnon. Hindi mo ko kay mahal ang coke. Pero mahal pero hindi niya akong binalit. Pinatag ko ni. Okay. Hindi mo palit tuyuan ni kay. Kanina lang kay. Para ani ba? Ba? Mga salamat sa pagtanaw. Kaya yung nani lang niya itong content. Pwede mo na po subscribe kung mahimo. View po mo. Mahimo. Humanon. Skip ang inyong no escape ang asa na bali. Salamat.